Bihangyo ang mga doktor sa Davao City nga ibutang sa mas striktong quarantine status ng Dakbayan bunga sa kadaghang kaso sa COVID-19. Dugang detalye sa haronta sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Gikumpirma sa City Health Office nga gi-forward na sa ilahang buhatan ang sulat sa asosasyon sa mga doktor sa Dakbayan sa Davao ngadto kang Mayor Inday Sara Duterte. Kini kalabot sa ilang hangyo nga ibalik sa enhanced community quarantine ang Dakbayan sa Davao. Sa ulahing ihap, anaa sa kapin 1,500 ka mga COVID active cases ang Davao City. Taas man ang recoveries nga nasa 75%. Apan dayag nga taas gihapon ang positivity rate sa syudad. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang focal person sa COVID Task Force, nga nagsugod ang surge sa COVID cases sa Davao niadtong October 21 ug kini bunga sa clustering sama sa inuman session, parties, tapok-tapok ug uban pa. Sa kadaghang kaso, nanawagan na ang Medical Society sa mas striktong quarantine status sa syudad aron makontrola ang ihap sa positibong kaso. Sumala pa nga ginatimbang kini sa karon ilabi na nga duna kini economic implications. There are also economic implications and so palagi yan gina-announce ni President Duterte no na wala na kwarta ang gobyerno no. We have to sort out outside, we have to borrow money. So probably I cannot speak in behalf of the mayor no, but in my point of view there are economic considerations that we should think about. Curfew ug 24-hour liquor ban ang pipila sa gipatumang pulisa aron makontrol ang pagsaka sa kaso. Apan sa padayong pagsaka sa ihap sa positive cases, gitumbok nga dugang rason mao ang pagpalapad sa contact tracing kung asa mas daghan na ang na-test ilabi na kadtong mga close contact sa positive. Gilaraw usab nga paaprubahan pa sa syudad ngadto sa IATF ang pagpailawom sa syudad ubos sa restricted LGU kung asa matugtan lamang makasulod ang dunay essential nga lakaw. Dugang himuon ang pagdugang og isolation facility, testing area ug pagpalapad pa sa bed capacity sa SPMC. Sa kasamtangan, ang syudad aduna na usay 5 accredited hospitals nga modawat og mga pasyenteng dunay COVID. Nadugang nato nga mga testing sites no here in Davao City. And aside from that, we'll be coming up with 3 community swabbing collection areas, no, which are strategically will be located at the one in Turil, one in Bunawan, and one in Kalinan. So that katong mga tawo nga na taga didto lagyo, no, so they will not be finding it hard enough to travel. Sa kabahin sa mga nagareklamo sa oras sa curfew, sumala sa COVID Task Force nga bisan og isa ka ang oras, musaka ra usab ang aktibidad sa mga tao. Nanawagan ang kagamhanan nga muhimo usab sa tagsa-tagsa nga responsibilidad sa pagsumpo sa COVID-19 pinaagi sa pagtuman sa health protocol. Text ang hapit na ang Disyembre o panahon sa mga parties na nawagan ang kagamhanan nga musakripisyo lang una sa paglikay sa pagtapok-tapok aron nga makalikay nga matakdan sa maong sakit. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.